Hello. Nan ako sa International Airport. Yes pre, yes pre. I'm going to Singapore pre. Magpalit na ako t-shirt pre, kaya medyo kulang na ako mga t-shirt ba. Buloy kasi ako nga mga pinakataas, duha ka ilisan din, pulihan din ako. Taburag di ko ganan sa tela diri sa Pilipinas. Munang digi ko sa Singapore magpalit. Murag flight na namo pre. So pre, ay nakisig panawag pre. Imong utang nagpare ay kabala ka pe, pag uli na ako bayaran ako ni imong utang. Sina, babay na pre, sina kay flight na namo pre. Sig tawag. Look, idol. Bernie. Look, Hindi ba? hindi, Bernie ko. Oy. Si Umar. Sige Brad. Di na may flight good ba? Idol, pwede makapicture. Ay di na ba kay kung hili ko picture ba? Di ka dali ang gitay, idol. Kay, nagkapaingon, idol. Singapore mo? Ay, magsakay, di na karon. Singapore sa ka? Oh, Sige, dali na ito. Hindi ko ganang ma picture ba? Ito lagi, idol. Kabalo ko sikat ko pero ayaw kay pag... salamat kay idol. Sige. Basta hindi na ako nakita, taka ba idol, kita ka. Bay, paliw lang bay, ay lang kay kalat-kalat ha. Sige, Yung idol. ganana ng mag-confirm ba? Sige, idol, salamat sige, kay idol, Tagasam na ka? Tawagin nun. Akong papa si Juan. Ay, ang ganito ba? Mayor Lito. Kasi papa ni mo si? Mayor Lito Inglesero. Anak ka ni Mio? Huwag ka nagsama sa ako nga ikaw nagkuhan manggog ka, nagmas ka. Ikaw na isus. Kumusta mo papa? Pagapon sa bukid. Imong papa ug ako close kayo mi. Close kayo mi, ana mi sa una. Kani sus wasa nakasulti nimo no. Kay gamay pa ko sa una, kakakita ka dito sa... Wa man ka nag-ingon. Picture talagan. Record ko siya, wa man kay nung papa lagi. Wala sa Tawagan ako. tawagi. Di na nga nagubanta. Sige. Wa man ka nagsabal. Hindi ka ako mag-picture siya. Picture ta. Picture ta nito. Sabay ako ni pakita siyang papa. Iwa. Ano pa? Mayor. Nasi brother din eh. Nagkita nun. Mayor. Storya. Mayor. Kita na ko ni mong anak ni mo sa airport, wa man nagpaila-ila sa kuwagon. Ako ba na? Sige. Way problema. Buutan nga bata, hindi nagpa-picture sa kuha, tabi na kung kuhan ba, tapos mo man din siya itong gaming bata, no? Mo galing. Ako siya nga amigo ta, close beta sa una. Kita beso na kaubang basketball. Mo galing, nagsakay ta. Mag-upan mi karon Singapore. Way problema ko bala nimo ba? Okay. Sige, upan mi. Okay. Salamat. Wa man ka nagsaba. Picture do lagi. Dagan na imong picture. Dagan na. 1, 2, waki. Ay, salamat. Sige. Una na ka. Sige, kita na ta. Ayo. Anak